Pagtabang sa uban. Proverbio Kapitulo 11, versikulo 25. Kadtong nagabisibis, pagabisibisan usab sa iyang kaugalingon. Si Kristo naghatag kanato kinsa giuhaw sa tubig sa kinabuhi, aron kita makainom nga walay bayad. Sa dihang ato kining buhaton, aduna kitay Kristo sa sulod nato, ingon nga usa ka atabay sa tubig nga nagatubod ngadto sa kinabuhing dayon. Unya ang atong mga pulong matubigon, kita andam sa pagbisibis sa uban. Sa diha nga ang usa ka tawo moduol kang Kristo, kay natawo sa iyang kasing-kasing ang usa ka tinguha sa pagpahibalo ngadto sa uban, unsa kabililhon nga higala ang iyang nakaplagan diha kang Hesus. Ang makaluwas ug makabalaan nga kamatuoran dili matakpan sa iyang kasing-kasing. Kung kita masuluban sa pagkamatarong ni Kristo ug mapuno sa kalipay sa iyang nagpuyo nga espiritu, kita dili makahimo sa paghilom. Kung atong natilawan ug nakita nga ang Ginoo maayo, aduna kitay ikasulti. Ug ang paningkamot sa pagpanalangin sa uban mutubag sa mga panalangin sa atong kaugalingon. Mao kini ang katuyuan sa Dios sa paghatag kanato og bahin sa pagbuhat sa plano sa katubsanan. Kung ikaw mulakaw aron sa pagbuhat sama sa giplano ni Kristo sa iyang mga disipulo ug makaangkon og mga kalag alang kaniya, imong bation ang panginahanglan sa usa ka mas lawom nga kasinatian ug usa ka mas dako nga kahibalo sa Dios nun nga mga butang ug pagagutomon ug uhawon sa pagkamatarong. Ikaw mga muyo sa Dios, ug ang imong hugot nga pagtuo malig-on, ug ang imong kalag moinom sa mas lawom nga tubig sa atabay sa kaluwasan. Ang pag-atubang sa oposisyon ug mga pagsulay magdala kanimo sa Biblia ug pag-ampo. Ikaw motubo diha sa grasya ug sa kahibalo ni Kristo ug makapalambo sa usa ka dato nga kasinatian. Ang Espiritu sa dili hinakog nga paghago alang sa uban naghatag sa giladmon, kalig-on ug sama kang Kristo nga katahom sa kinaiya, ug nagdala og kalinaw ug kalipay sa tag-iya niini. Ang mga pangandoy gipataas, walay luna alang sa pagkatapulan o kahakog. Kadtong sa ingon niini mogamit sa Kristohanong mga grasya motubo ug mahimong kusgan sa pagbuhat alang sa Dios. Makabaton sila og klaro nga espirituhanong mga panglantaw, usa ka makanunayon, nagtubo nga pagtuo ug usa ka dugang nga gahom sa pagampo. Ang Espiritu sa Dios nga nagalihok diha sa ilang espiritu nagtawag sa sagradong panag-uyon sa kalag agig tubag sa Dios nung paghikap. Kadtong sa ingon niini naghalad sa ilang kaugalingon sa dili hinakog nga paningkamot alang sa kaayuhan sa uban sapagkat tinuod nagabuhat sa ilang kaugalingong kaluwasan. Ang bugtong paagi nga motubo diha sa grasya mao ang moapil kutob sa atong mahimo sa pagtabang ug pagpanalangin ni adtong nanginahanglan sa tabang nga atong mahatag kanila.